Mga ka-idol, nagsubo na may diri pangaon oh. Luto na. Na, kapula-pula mga ka-idol ang mga sili diri ng dapita. Oh. Lami kayo unsa man ni? Kani ko ano. Sabaw mga ka-idol. Ora. Ah, Diara nga mga unat mga ka-idol ni tanan. Oh, da Arstos Julius. Deres Julius oh. Kaon na me. Oh, da Chalito si hindi sami akong pagumangkon kaon na sad. Pero mga ka-idol oh, mga unata. Lami kayo ni. Manok Bisaya mga ka-idol. Sili mga ka-idol oh. Lami kayo. Tinulang manok nga gihalang-halang. Lami kayo.